Gisulayan pa pagluwas sa tambalanan ang usa ka inahan. Human giingong aksidente kining naposilan sa iyang anak nga nahitabo sa Purok 5, Barangay Miglamin, Malaybalay City, Bukidnon. Pasado alas 9:20 sa gabi, Hunyo 21, 2025. Biktima na ilang si alias Linda, 73 anyos, minyo o residente sa Naisgutang Dapita. Samtang ang suspect iyang anak nga si alias Joe, 38 anyos, minyo. Sa investigasyon sa kapulisan, nasuta nga sigon sa paryente sa suspect nga si alias Berta nga ang maong suspect nga nagdala kini sa iyang sling bag nga adunay sulod nga armasa apan nahulog kini sa salog ug mibuto og aksidenteng naigo ang iyang ginahan sa tuo nga bahin sa iyang liog nga miresulta sa iyang kinanaling kamatayon. Sa pikas bahin, milusad na ang kapulisan og hot pursuit operation og voluntaryong mitahan ang suspect sa iyang kaugalingon og anaana sa kustudiya sa Malaybalay City Police Station. Samtang padayon pa karon nga gipangita sa kapulisan ang armas nga aksidenteng nakapusil patay sa biktima. Mga katrupa, naghanap na ang pananaw tungod sa sigig tutok sa mga gadgets. Katrupa, para sa tinaw nga pananaw, tumar og Vision X Plus soft gel capsule kay aduna kini lutein, zeaxanthin ug beta carotene nga makatabang mutinaw sa imong pananaw. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa Nilotabios, XFM News.